Ayong adlaw katropa atong butangan og trigger dato ang kamatis kay natumba sa ulan. Grabe ka kusog sa ulan. Ipakita ganina og unsa ka kusog ang ulan. Tayo kalabas katropa, umuulan. Yun yung pichay natin. Umubo na yung pichay. Yan, yung pichay. Kamatis parang nabali yata yung kamatis isa. Putangan pinsa ketupat kay nadaog. Natag butang og usok sa tong kamatis katropa. Yun nadaot ganina sa ulan, kusog kayong ulan. Abi kusog sa ulan. Katropa mo na akong pichay karon. Shout out sa kabalo may inani mo garden sa balay, palibot sa balay. Ano
katrupa. Pichay. Agko na. Manok lay kulang ani katrupa or bukog nga baka. Mo na yung pichay na koron. Ana na siya kadagko. Manok kulang or baka na. Kita para tanik para ipalit. Sig makaingon mag artificial na. Kinsay nakailaan ng nasa kong luyo. Saya tawagan eh. Lami ka na siya ipares o dabong gata or tinulang isda. Muni saluyot katrupa. Muni utan nga ordinaryo dari sa bukid. Saluyot. Saluyot mga katropa. Tanong ko rin siya tres. Manurok ra. Ikini siya sa mga tinulang isda. Sagol sa dabong. Ini po lami kayo putang sa tinulang manok. Shoutout sa Tiglamas ug Sangig. Sangig katrupa. Di ko na alam kung sa'y tawag ani sa Tagalog. Basta sa mga ni Dre Bisaya, Sangig. Bati bati na katrupa. Tanglat ning katrupa. Tangat gamay. Tanglad kamuti. Namunga na tong balatong.
kung bago pa lang ka sa akong channel, pahala kog like ug subscribe. Ayaw po kalimot sa pag-click sa button bell para update ka permente sa akong mga bagong video. Dili na nako tason, dili na ko kutob. Salamat sa pagtanaw ug amping mong tanan.